Gabi ha. Tabit ang asuna. Kasada tingod no. Pwede ra maaari taagi dulog. Ibalay diri. Nga ta na, tagak ka na. Guys, kay mangga diri oh. Lagi putos ba? Ay, tagak. Hinog. Ya. Buwang na. Buwang na ni. Buwang na ni. Kanon tadi guys, kanon tadi. Dami guys. Dami. Delicious. Ikaon ni kuan kayo, ikaon. Hugawan sa pikas. Laluyo si Ro. Matay. Patay iro. Buwang naman di mangga ha. Buwang na, pupuno na ni padung. Nakaginog. Bye. Nay. Bagog tagak kayo. Bagong tagak. Nga ako natagtagak rin yun eh. Anong problem? Bagong tagak. Ay, atay, dulot. Maak. Aslom. Maak nga aslom. Aslom. Yummy. Dah. Da. Itlog. Ha? Itlog. Man. Man. Oo. Dukbuk. Asa rin siya mga itlog no? Itlog. Itlog guys, langgam. Gabi man si Paul. Yawa. Lupad malang kalit. Itlog dukbuk. Lumulum siya dia. Tagsaan na yung nalibon. Gabi, lamig ito si Paul. Ito lang gama ka. Muna pa itong bird lang gama guys. Yummy. Ang dami ni bailay dito. Basta mga rin, silingin sa mga aramig butong dito. Apa? Ha? May asluma ng porma, di ko am na hinog. Pwede. Pa. Aye. Ay, lumla. Yummy. Yummy, matami. Dugmay ang mga ano, nang saot mo. Watong diri mi pa kato, di. Tagak guys. Tagak ang mangga. Kayo ito. Yummy. Yummy. Yummy kayo. Yummy kayo kay dunot. Delicioso. Yummy too. Tanaw ka? Ngayon pinod to, mangga. Makaasim guys. Asluma guys. Dahan kayo. Dapa. Dapa. Dapa mangga guys. Oh, dahan kayo mangga oh. Ari po dire. Puno mo mangga. Patay mo sa lagi ah. Puno sa mo sa mong bunog. Mangga. Tumba. Tumbay. Yummy matame. Yummy, tama na. Manggaw. Naiud. Aslong. Mga puro sa kilaw. Astumay. Guys. Amoy panita no? Sauce. Sauce. Grabe ko ano, sauce. Kunin mga hagbong siya guys. Kaya, mga ud.
Ang mga udo. Dili dapit may lamig guys kani. Kini kay wa man ni ud kini. Kanon tani. Bisa. May trapo guys, na may trapo. Aslum. May trapo guys, may trapo. Ada tubig. Aslum guys. Pahit kan. Limpyo. Kain ako od guys. Di malami. May resulta guys oh. Ah. Kami ud. Kami tome. Oh. Kita mo? Mangga oh. Mangunit rata guys, di ta mang hilabot guys. Oh. Dai Kami mangga ang dali. mga good influence nga mga vlogger guys. Oh. Mo di tag mangga. Oh. Di ta mang hilabot guys kaya nag-video pa man tayo. Humas mo video guys. Buwa na guys. Di mang hilabot basta mag-video pa. Oh, kay bad pati Bad points. na guys. Pero Ikuha sa video. Punitin lahat guys. Pulit mangga. Luma na kauna guys, katong tumoy.